Gobernador Pambari 4 mapasalamat to Sonta Provincial sa pag-aprobar sa trust fund nga gamiton para sa rehab sa amihanang Sugbo. Ni Reports Grigi Magdadaro. Live report. Yes, ipalit karon ni Governor Pamela Pambari 4 ang iyang pasalamat ngadto sa mga sakop sa Sonta Provincial human nga giaprobahan ang kini karon doon na nga maprobahan ang kini karong dola $1 pesos nga trust fund sa disaster operation rin mismo sa Kapitolyo nga wa magamit sukad pa nitong tuig 2019 kini o kining mong pondo ari kwaon ang kini nagpadayon karon nga rehabilitation program diri mismo sa nang Sugbo nitong milabay nga sesyon sa provincial additional nga aprobahan na ang nasigutan nga kining paghatag og hugot kang bari 4 nga magamit ang nasigutan nga sa pag-ayag o kuman kini nga giayag taud-taud usab diya mismo sa provincial di bari 4 makita ni sa maayo gihapon nga relasyon tali kaniya og sa provincial o kung magisgot na og alang sa kayuhan sa katawhan way rason nga dili gyud sila bulihok partikular na ang junta provincial o ginuman ang executive department din siya mo'y nangulo alang sa kayuhan sa tuang mga kaigsunan gipadayag niya kung galim gani mapagawas na ang naasoy nga pondo tugdan ginayon ang kini karong pagubos sa rehabilitation program pagpakaparapon og mga ayuda ngadto sa mga nabiktima sa katalagman niadtong miaging tuig partikular na sa linog niadtong September 30 sa miaging tuig ug man sa Bagyo Tino niadtong Nobyembre 4 sa miaging tuig sa ato mga katropa diha nga nagalubog ug naghanap ang pananaw inom karon na og Vision X Plus of gel capsule kumplito sa mga phytonutrients damog putal sa ato mga mata adto na kinilo beta carotene vitamin A ug zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas kini katropa Greg XFM XFM report.